ta atin kong pagkaon diri. Pamahaw, kape, saging, itlog. Lami kay kong tulog. Lami kay kong tulog. Ay, kaduwang adlaw na ko diri sa dorm. Sige lang ko katulog, tanaw lang og YouTube, so Mobile Legend, lalingaw, unya mag-walking ko niya lawas. Kaon sa ko. Lami kay pangapi, ngaon ta. Lami kay ligiran ng mga tindahanan diri. Karon diri sa ko di na pud ko sunod dito na pud ko sunod adlaw dito na pud ko sunod adlaw hantod sa 14 days. Init naman di kayo sa gawas. Sakit na kayo. Ayan, kaon sa ta. Kung tag sa kakanon kay isa ra tag duha kakanon mo ihatag na sa kuha. Siguro nagtuo sila kung kaon. Tag isa lang kay walay pasingot diri. Sige ra tag tulog. Yan, paabot na punta sa oras mga alas 11. Paniudto na punta na punta. Pagka alas 4:30 padala na punta pagkaon para panihapon. So ugma na pod. Yapon. Mga unta. Sige. Lami kinilang kape ba? Gamay ra kayo lang kape ba pero lami imnon layo sa bang kape. Unsa kanina klase nga kape Sige tanig. Mangita tanig kapihan sige, mga unta. Mga unta. Tinapalagi ang sudan. Sige. Pamahaw mga manoy. Ayan guys, nanatay pagkaon paniudto. Ayan na lang. Muna kong paniudto karon sa rice sa kanso to. Apritada ang sada. Lami siguro ni isa-isa lang ka rice. Sudan karon paniudto mo nang i-deliver la sa kuha karon. Nakatulog na po ko ba di pwede magsigil na ko katulog ani ba. Kung paniudto mga pinasad no. Hulat to pud taog panihapon. Shout out dai ko sa ako ang kuya si OFW biyahirong vlogger o si Big Stan vlogger no, naka-rescue sila dito sa ilahang sabot Kuwait ba to sila kuan OFW din na rescue nila, so itabangan nila og kuan amot-amot mga vlogger no. Salamat sa inyo mga koys no, nakatabang mo ba gyud sin gamay lang pero dako na kay tabang at para sa uban, so dako yun ay katabang. Shout out sa inyong dalawa mga kuya. Kain mo na paniudto. Yan kainan na. Antay na naman tayo, bigyan na naman tayo ng pang unya panihapon mga 4:30 siguro na natulog. Sige. Hello guys, hello, alas 3:30 na mga pita. At sa labi kay wala po heater dire, ayo taog ilinit sa labi. Tara. Ayan, baba ta tuta sa labi. Diyan ta sa hotel. Yabang kuha tao tubig.
Nag-ulan man di eh. Ito sa likod sa hotel. Tapos sa likod na po dorm. Yung dorm at saka hotel isa lang yun. Patay tawag. Ayan. Hello? Hello? Hello sir. Yes sir. Oo sir, nakuha na ako sir. Wala sir, si Kasinda sir na dito sa lahan ni sa Pikas. Ako sir, naka-quarantine pa ako karon sir. Sir, tawagan ako sir. Ano naman sir? Nag-charge siguro to sir. Tubig. Bro, ngayapon. Ngayon tagi-dinit kay dami kay pangape. Init ito sa lobby. Wali nga? Ayan, ito sa lobby. Sa hotel. Ngayon tubig. Kaya wala ko heater. Yan, highway na sa labas oh. Balik na po sa kwarto. Balik po sa kwarto. Igo rin po ng tubig. Lagi? Saan ka na po? Yan, kaulan nun dayo. Yan, pwede siya maglakaw-lakaw, mag-walking. Yan, ang kwarto nasa pinakadulo. Ngapita. Hello. Ay, mga pita, nag-ulan di ay. Kami kita na akong bidding. Maibo ko sa bidding, balami kayo ambakan tanan. Pero ayaw lang kayo, kasing manimaw na. Dapat pag inig out na to dire, mo nagyapon plaster, nakandok pa. Mga pita guys. Tanaw to slan oh. Yan, kapi-kapi, mga 4:30 na nasa yung pagkaon. So, update na lang ko niya pag nanay paning hapon ug unsa na po'y atong sudan. Thank you. Hello. Yan. Nanatay pagkaon. Abot ako panihapon. Toppings. Adobong baboy. Oh. Yan. Ako panihapon karon. Yan. So, manong panihapon. Ano ba? Wala na. Tulog na. Yan, di pakita na ako sa inyo ha, ang akong sudan, pamahaw, paniudto, panihapon, puro lami, no? Daghanag kanon na ni, saon man ako ni? Sus, daghana sa ungkan pa. Yun, pakita na nako sa inyo ha, ang akong sudan karong hapon. So, buntag, paniudto, panihapon, una akong sudan, pabalik-balik na, sunod adlaw na po. Pero, ako kabalo kung saan na po'y pamahaw, saan na po'y paniudto, saan na po'y panihapon. Yan. Lami kung panihapon adobo. Palit siguro tag soft drinks ani. Adobong baboy, oh.
Alam ni kailang pagkaon diri. Sabi nilang pagkaon diri guys, oh. Pamahaw, itlog at saka karne norte. Tapos paniudto, sweet and sour. Panihapon, ang sudan, adobo, baboy. Ayan, thank you for watching.